Na kay ang pinakanindot nga mahatag sa atong amahan nagasan nanhi kanato dili ng power, dili ng hilig ang miracles. Ang Ruach HaKodesh yun. Oh, the Holy Spirit. Mao ginay pinaka the best nga gift nga iyang ihatag kanato. James 1:17 kibasa. Ang tanan nga maayong hiyas ug ang tanan nga higpit nga hiyas nagagikan sa itaas nga ginabubo sa amahan sa mga kahayag na kaniya wala ang pagkausab bisan ang landong sa pagkabalhin. Okay, di ba? Every good and perfect gift comes from Elohim. Na kaning Ruach HaKodesh, gasa ni dili. Good and perfect gift na siya. Na imuhang giduha-duhaan. Nagduha-duha ka. So kinahanglan ingon diri must believe that the Father in heaven gives every good and perfect gift.